Sama nagpasalamat ang Iglesia ni Cristo kon INC sa malampusong tulo ka adlaw nga peace rally partikular na didto sa kauluhan. Sa mensahe ni Ka Edwil Zabala ang tigpumaba sa INC, nagpasalamat siya nga luyo sa pag-ulan or init wala mibiya ang mga nakigduyog sa panagtigom kung asa siya po nagpasalamat sa mga namulong atol sa rally, mga kapulisan sa pagmintinar sa seguridad. Labaw sa tanan, nagpasalamat si Zabala sa Ginoo og nang hinaot nga napaabot sa gobyerno ang ilang panawagan alang sa transparency, accountability ug ingon man hustisya. Atong paminaw ang tipik mamahayag ni Ka Edwin Zabala. Naniniwala tayo na naiparating nating malinaw sa mga kinauukulan ng ating mensahe. Loobin nawa ng Diyos na maghari ang tunay na katarungan sa ating minamahal na bansa at wag nawang magtagumpay ang sino mang bumabaluktot sa batas para lamang sa kanilang makasariling kapakanan kahit na ikapariwara ng ating bansa. Matod sa spokesperson sa INC, nahuman na ang ilang tulo ka adlaw nga rally. Samtang gibutyag sa kapulisan nga generally peaceful and orderly ang maong panagtigom, taliwala sa minor incidents nga natala sa unang adlaw. RMN News.